Mauna yung mga bisita ni Mar. Nami bisita taga diin man ni. Hi. Hello. Good morning. Good morning. Magluto mig adobo. Aw kumba di ay. Listen, I just want to say thank you sincerely for your interest in me. It's an honor to be considered, but at this time, Hello, sus mga wapa mga bisita oy. Magluto mig humba na kusinero ay may kilis. Mawala man ng okay, sige. Hello, hi. Hi everyone. Kisay mo nga ando? Bisa na ba? Si Lawrence? Bisa mo bisita oy diyan. Magluto mig adobo na dahil humbaon. Ay kamera na. Namahaw man na siya. Busog naman po. Ha? Pusing ba din? Pusing. Okay. Pusing. Pusing na bag sa bag. Sige lang pero di pa naman. Okay. Kanina ko kayo isda. Hiwan ako. Ay ate. Kumusta naman po dati? Naka-blooming naman po. Okay. Lechon isda. Lechon isda. Day, bako man sa kuning kaon day kay gigutom ko. Pag bagyo pwede ano dun mga tundanaw. Wala na kuya. Siptira ka mo dito sa? Safety ra sa mga tabunan nagpili na mo nagmalangtag. Gusto sa hidanan ng silid kay kada kanang mga ruma di ba sa unon na ngawa nang bidiro sila to. Ay na may bagong music. Ano to bagong binili. Oh, nindot na kayo. Nya dati mo na nagdagan na din ato abi na ina kay. Atbang day, atbang dagat. Kinaili din na. Ano mo pupus nila to ang si Wol, mahurot pa. Safe na nun, may pero pagbangon lang na eh. Grabe, nagkamay na ka. Tiyo, may camera. Ang wala na sila dahon, nabili ng mga dahon, kasi mga umulan. Sa estaka. Ano? Yung kami naman yung pinito. Sir, ay, tibuha mo na si baby, oy. Maniud to ta guys, maniud to. Tipo ko say. Bisa si polisi dai? Ada. Leo to me. Atanaw ko no dire dong. Kaya si mga video na yan, may maghungit na ko. Ito nang iyang vlog nga di mo mo storya. Ikaw na istorya. May mura man nagdiin mo istorya. Storya ka? May istorya. Hello ko sa ko ang humba. Lamig daw akong Pero humba. bayagay mo mong ba na